Mga kaabag, mayong buntag karon ang ikaapat nga adlaw sa nobina sa ato ang Beren sa Regla o adlaw usab nga Domingo. O karong adlaw atong bisitahon or atong bisitahon ng atong mga igsuon o atong mga senior nga dili na makalaho tayo adto sa simbahan. Kita kaming mga kaabag may buntag karon adlong Domingo o amo ang bisitahon ang mga among gatiman nga masakiton, mga senior, among pakalawaton mao kana ang buhat matag o routine, Sunday routine sa mga alagad dinhi sa Birhen sa Regla. Atong pakalawatonon mga seniors o mga nagibati sa lawas. Karon padulong ta sa ikaduha nga ato ang giatiman diri sa may Diwanon area sa Barangay Luok. Mga kabag, napunta sa ikaduhang balay nga ato ang giatiman diri sa sitio Diwanon, Barangay Luok. O diri tapad ang kapilya sa San Roque Loritza. Kulat sa dakay nga nag-andam pa ato ang nagsuon sa nga ato ang pakalawaton diri sa Diwanon. Mga kabag, nanapunta sa ikatulo na itong giatiman nga atong mga igsuon nga naibati sa lawas o mga naisakit o ato lang dila nato sila i-appeal sa itong mga video para sa ilang mga privacy usab. So kining ikatulo mao ang ako usab nga silingan or among suod or akong kumpare mga akong giatiman matag Domingo sa paghatag sa balaang Eucharistia. We join together here today to help two people on the way as the bride and groom start their life together. And now we've reached their special date. We've come to help them celebrate and show them how much we all love them too. Up the aisle, and the groom looks up and gives a smile. The love that flows between them fills the church, yeah. With her family and friends at her side, she